Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, Liba. Kung tinuod man nga tuwa si Rickson silang Venus, unya wa siya mo pauli din doon ni dakong hinungdan. Gusto ka pa? Mga kinahanglang ikakita nimo si Rickson. Opa, bubalik ko dito, ugma. Kinahanglan magkita na gid mi si Rexon. Ikaw na'y mahibaw. Buhata gusto mong buhaton, Laila. Ikaw ang tinuod nga tag-iya sa kasing-kasing ni Rickson. Busa, susihag yun ang tinuod nga nahitabo niya. Dali una ko human niya akong patang naghihimo. Ano makalakaw na ko ron. Laila, Bimbo? hay naman ang pattern nga kung ipahimo nimo. Ay, nirao. Okay. Niyap ko lang ipatrabaho nimo. Ay, mag-half day ako, Bimbo. Ugma na ako na trabahoon. Ano mag-half day ka man? Mato ko silang Venus. Basi nauli na sila sa Rexon. Laila, kinalang dawato lang nimo kung sa may nahukman ni Rickson. Kay nga naman Bimbo. Nagduda ka nga doon ay kausaban sa hukom ni Rexon. Posible. Kaya una ko niyang uyab si Venus. Ha? Doon na magiging kagahapon sila si Rickson o Venus. Mao nga, di ko na kalikayan nga posibleng doon na magiging kausaban sa rohona ni Rickson. Grabe ha, sandali ha, sang nausab no. Pila ra mga ka-oras, gikan sa mong sabot, nausab dayon. Oh, takay ba ho? Oh, kung mo mong ganin na yung rason. Kasausan lang kapitik siya tudlo, may love siya balik ni Venus. Kinala sa tubangon ko niya, oy. Ano maklaro mig buwag ba? Pero di mo ko katuwa na, good. Doon na ginahitabo man siya pagka-hospital. Laila, huna-huna o nagmaayo ang tanan? Ako na nag-una, Bimbo. Kinahala magkita gid mi si Rexon. Maong mo half day ko ron. Langgam. Swimming pool. Auto. Gate. Rexon? Ni anang imong kape, oh. Rickson, apungan. Oh, Rexon ang imongan. O baon ang imong paboritong kape. Paboritong kape. Ay, tubago na akong cellphone, ha? Tubago na ang cellphone. Daga na kang nakatunan, ha? Sige, diha ka una. Hello? Hello, Venus. Nag-update sila na sa opisina. O padoon na siya din ha. Aron magsusi pahin ka Rickson. Unsa? Hain magkaroon si Rickson. Diya salon? Pasod lang sa sabay. Dili mayo nga. Makita ni Laila si Rickson. Sige. Bye. Balik ko na ko, Sir Rexon. Mayo kay nanawag ka sa bahay day, Laila. O nagpakuha sa opisina. Ang kinahanglan naman yung magkita na mi si Rexon, Sir Diggs. Mas maayo gina. Aron mahiluna na ka sa imong gibati ba. Sa ahon tani.
Ah, naglain na bang panahon da? Bahala nang maglain ng panahon, Sir Diggs. Ang importante magkita na gid mi si Rexon. Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Rexon, nagdag-ong naman. Manood na natin sabay. Dag-ong? Oh, tanawa ra gud ang langit, oh. Kana, mo ni dag-ong. Og, posible nga karong taod-taod, muuwan na gyud. Muuwan? Oh. Og kung muuwan, mabasa. Venus? Ngano, love? Hain si... kadong... dako nga tao? Si Papa ang buot nimo ipasabot? Oh, Papa. Ang kuan, nag-asikaso siya sa among negosyo. Dili mo gud na isalig di Papa sa laing tao ang among negosyo. Mao nga siya gid ang nangunay ini. Si... Bimbo? Wa magpuyo si Bimbo dinhi. So, tuwa siya sa ila. Pero, paminaw ko, tuwa siya sa office. Busy. Office? Nagtrabaho? Oo. Tuod, ni ako'y mga magazine nga ipakita nimo. Tanawa ni ha? Magazine? Basahon? Oo. Basin kon makahinumdum ka na sa ubang mga buta nga angay nimong mahinumduman diha. Pero, mas maayo tingali kung ato ta sa sud. Unsa na? Kana. Veranda na nga nagatubang sa bukid. Pwede. Nangutana ka kung pwede kang musaka diha? Oh. Sure. Dali, ato ta dito. Mas maayo kung ato ta dito magbasa-basa sa mga magazine kay dili man tumabasa kung mag-uwan. Dali, ato ta sa veranda, Rexon. Okay. Niya kita rin. Niya po talaga. Nalenta mag-park din sa layo-layo gamay sa ilang bahay. Aron di ito makitaan ba? Siga on rabag mata tong ngim-ngim nga dako. Kisay ngayong Sir Diggs. Venus good. Nindot siya mata pero siga lang. Maralagi yun ang ngim-ngim kung masuko. Mursag pungak kung maray. Manao na ko, Sir Diggs, uy. Day. Karit lang. Marag dili man gyud magsilbi kung manukto kasi ng gate. Kay posible man gyud nga mamakak na sila. Ha? Unya, unsam di buhaton ako, Sir Diggs? Ngay mayo ay. Mag-ala James Bond ta. Unsa? James Bond? Ha? Kanang ilang bahay. Doon na veranda suluyo. Veranda suluyo. Gani, adto mo katkat usay si Venus sa una. Sa diyang mga bata-bata pa sila. Kung mahubog, siya nga ihatod na ko sa ila. Adto na mo katkat. Aba? Oh? Uy, biday na ni mo diyang ihatod dito? Kung ano dili man si Rexon na mo hatod, ngano ikaw man? Ang usaon mas ang paghatod ni Rexon nga, laba pa man siyang hubog. Ako gihasulo na ng mga tawanan sa batanon pa sila. Pero karon wa na. Ikaw na'y nahasol. Ay, sige, Sir Diggs, uy. Muli po ta sa luyo. Dali na, Sir Diggs. Sige. Pero magbantay lang ta. Nga dili magkitaan sa gwardiya sa ilang village. Luisito, nganong gipatawag ko nimo? Teresita, unsa na'y balita, direksyon. Wa pa mangyoy balita, Luisito. Tuwa pa sila si Digoy ug Laila. Nagsusi pa sa ilang bahay ni Rexon. Luisito, ayaw na lang palabis imong kapalaka.
Kinahanglang mabalik na dinhi si Rexon, Teresita. Kay unsa, Luisito? Doon ako'y ipabuhat niya. Unsa? Unsa ka na? Mahibaw ka na. Kung niya na si Rexon sa akong atubangan. Sir Diggs, bukid naman din yung luyo sa bahay, no? Sir Diggs, dali. Mabukid yun. Pero, Sir Diggs? Nalala. Ha? Nalala dili gaya tuhod. Ikaw na ilahos. Naunsa ka, sir? Nga. Ha, nga? Subayan ng kilid sa saril. Paingunas babaw. Ay, ikaw? Sige. Ako na rin subayon. Mo naman ka na, di hapay nga dito sa luyo. Dito lang ka. Yaka sa kuder. Yaka sa... mana di. Sir Diggs, basit na umigas diya. Yaka ka. Sige. Hindi lang una kahawat na ko, ha? Yaka na lang diha kay milisgang na imong ilong linakaw. Sige, ha? Nato yung umigas na. Tutuwan lang ko. Suya na ka. Lahi sa mesya kung may gugma. Mao'y mukat katog bukid. Okay na ka din sa veranda, Rexon? Hayahay din, Oh. Sige, magluto ako hot cake para nimo, ha? Oh. O, ayaw ba pagpiya din, Oh. Magbasar ako. Okay. Kana. Magbasa ka ra gyud. Imo kong gihagkan. Oh. Kinahanglang hagkan ti ka kanunay, Rexon. Ano makahinumdum ka na ko? Nga imo kong pangasang unon. Nina ko sa luyo sa ilang bahay. Nala ang veranda. Si Rexon na naa sa veranda. Si Venus na naa sa veranda. Nag-kiss sila. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe.